Ginoo sa kaluwasan, pulong sa Diyos na amahan, anak ni Mariang bulahan, umanhi ka, ayaw paglawan.
Mayong buntag, mga isuon ko diha kang Kristo, ani anak kita sa ikaupat nga adlaw sa Misa de Gallo, ug kini atong special live coverage Daddy Tama Wide sa atong Misa de Gallo. Niining santos na misa atong i-appeal sa atong mga pag-ampo ang mga intensyon sa atong mga mission partners. Social Communications Ministry, Diocese of Tagum, Santo Niño Chapel, Concordio Pandias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Georgie Ilaganbian, GAP Farming Resort, DXGN Supporters, Sumaya Arances Buagas Family, Carmelita Kinko and Family, Gonzales Famador Family, Danilo and Florence Alzate and Family, Art, Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Baggy Family, Doktora Marie Buenaventura, Maha Opus and Family, Mr. and Mrs. Carlos D. and Family, Telma Derla and Family, Roland and Abigail Mendoz and Children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Viola Escandor and Family, Astrid Ada Angala, Rosalina and Edita Domingo and Family, Vicky Belio Perez and Family, Chongson Cordova Paderon Family, Francis Lloyd Arizola and Family, J. Marts Industries Incorporated, Genoveva Montoya and Family, Eleanor Lopez and Family, Ayan Tagupa, Mr. and Mrs. Alter Veradio, Catherine Zamoras and Family, Mr. and Mrs. Ray and Dinda Castañeda and Family, Fred Melivo, Hari Royal Business and Marketing Corp., Jesusita Villa Abrilia and Family, Lalia and Family, DreamVet GPI, 8291 World Travel, J-Rog Marketing, and Mr. and Mrs. Ronios Nan and Family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and Family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and Family, Family of the late Florante and Toy Tarona, Liner Ralion, Mangrobang, Noel and Marcy Legaspina and Family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and Family, Tony and Vicky Galang and Family, Leticia Munda, Mr. and Mrs. Rene Julito and Family, Dr. Jessica Haen and Family, Mr. and Mrs. RJ Concepcion and Family, Alden and Tweet Melgarejo and Family, Jade Bookstore, Attorney Jane Bacayo and Family, Kayasan in Cristobal Family, Narcisa Sironay and Family, Wilvi Bangkong and Family, Aaron and Nilfa Kong and Family, Aimee Cari and Family, Tessie Mata Maranyon, Angelo Monton and Family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tobuada and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito Annabel Julius Glowa, Riadel, Philip James, Crisave Pellegrino and Family, Chofila Villegas Bisnar and Family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and Family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and Family, Mr. and Mrs. Alex Dalmundo and Family, KMY Families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Attorney Alex and Criselda Conanan and Family, Marisa Gamolo, Autentico, Echavarri Family, French Family and Lim Family, Phil Cruz, Arquitelen, Gianna and James Batulan, Teresa Valenzuela, Celia Esteves, Vilma Cruz, Christopher Artland Cruz, and Hidalgo Bonhe, Pañares Family, Ben Glomejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Divine Mercy in My Soul Community, Engineer Jerry and Remy Hosol and Family, Jerry and Jojo Antes and Family, Nat Texters Club, Angelo Monton and Family, Maybelline Tabihe, Toto and Emily Macavinta and Family, Paz Gunanan Gira and Tahil Families, Nora Tabilon, Kimpi Orais and Family, Mr. and Mrs. Junicio Dandan Jr., Mr. Celestino Barreto, Isabelita Bitinala, Joy Bitinala, Dr. Arlene Bacanaya, Irinea Masamayor, Kit and Belia Castillo, Ana Lebaren and Family, Melchor and Aloma Valencia,
Aldwin Navarro, Bing and Francis Ina Bargamento, Roslyn and Matthew Malknerney and family, Rowena Griffin and family, Max and Angelita Salang and family. Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bulipata and family, Fe Basanyas, Engineer Angelita Fernandez, Susan Abella and family, Enriquita Palo and family, Emilio Jr. and Marilu Yap, Mr. and Mrs. Alex and Luz Coronales and family, Regina Rosari Contemplative Association, Roca Davao, Eva Inovoso and family, Maria Belenda Ambi, Alice Chu and family, Rapid Growth National Project Coordinating Office, Alan Barquilla, Christian Lupian and family, Mary Lynn Baluyot and family, Pacabis family, Katan family, PB Jaya, Filipino Banana Growers and Export Association Incorporated, Leo, Avro, Manjo, JJ Canan and Sweet Mandrazo, Jerry and Miraflor Tan family, Josefina Pongase, Janet Estepa, Engineer Brenda Howe and family, Ramirez, Goy, Raimundo, Suaso and Avila families. Ang atong santos na misa karon magikan sa Our Lady of Fatima Parish sa Diocese of Tagum alas 4:30.
among mga sala kanimo nasayod ka man sa kahawang nga nagharinig dughan. Adlaw gabi nagpaabot kami. Adlaw gabi nagulat kami. Naghandog kami kanimo, among Ginoo. Nagkinahanglan kami sa kaluwasan mo. Umanhi ka, ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing nagahulat kanimo. Umanhi ka, ug lamdagi king kadulong ang mga kanasuran nagmasulubon ang pagtumot ug ang pagkamapahitason nagdala ka namo sa dakong kapildihan. Umanhi ka, ikaw ang among gilauman, luwasa kami sa kadautan. Umanhi ka, ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing nagatuhaw kanimo. Umanhi ka, tuburan sa kaayo ang among kabubuton, ligonon mo. Sama-saya mo nga nagabanig sa kadlawon, ang mainit mong gugma nagasabuag sa kabuntagon. Among mahimamat sa tanang mga kahigayunan, sa mga luha katawa sa imong mga katawhan. Ang tanan namong kalipay ug kasakit, ang tanan namong kaaptik ug kahuyang, karon among ihalad kanimo. Himuanga maimo kami ug Ginoo.
Nasayod ka man, Ginoo, sa amon mga sala kanimo. Nasayod ka man sa kahawan nga naghari niining dughan.
Espiritu Santo, Amen. ang kalinaw managan ninyo Manaw sa kanimo. atong kawagod ang itong pamilya na magiging na munagkot karon sa atong kaupat na kandila. Nini atong misa di Galyo. Ang kaigsunan at pagkandamon ng atong sa kakaugalingon alang ining sanctus nga misa at ang inustulan ng atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios Gahom sa tanan. O kaninyong mga igsuon. Kay nakalapas ako dako iyamon. Sa hunahuna sa pulong ug sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kaya akong sala. Ug akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria ang kanunay Birhen. Sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, arinyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluyan unta kita sa Dios nga makakagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadton kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Magampo kita. Ginoong Diyos namo, imong gihatag ang mahal nga Birhen Maria sa simbahan isip banwag sa paglaom nga walay kapakyasan. Sa imong kaayo, itugot nga kantong gibugtatan sa mga kabilinggan sa kinabuhi, makakaplag unta diha kaniya sa kahupayan o kalikon ug sila nga nawagtangan o paglaom, nawagtan ang paglaom, kalawatan, makakaplag nga agidang kasing-kasing, nag-init o nagdasig sa ilang pagdangop kang Maria, diha sa ilang mga panginahanglan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kanturan. Amen. Public. Tinutlo gikan sa basakon sa mga maghuhukom. Unya dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoa. Tagalungsod siya sa Zora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud manganak ang asawa niya. Mipakita sa babae ang anghel sa Ginoo ug miingon, wala ka manganak, apan karon magmabdos ka ug manganak ug lalaki. Ayaw gayud pag-inom ug bisan unsang bino o ilimnong makahubo o pagkaon sa bisan unsang kalanon nga gilid-gilid. Tungod kay magmabdos ka ug manganak ug lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok, kay sukad gayud sa iyang pagkatawo, ihalad siya ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo. Siya maoy muluwas sa Israel, gikan sa mga Pilistihanon. Unya milakaw ang babae, ug giingnan ang iyang bana. May tao sa Dios nga miduol kanako, ug makahadlok ang iyang panagway, sama sa anghel sa Dios. Wala ako mangutana kung diin siya gikan, ug wala usab siya muug-an kanako sa iyang ngalan. Apan gisultihan ako niya, nga magmabdos ako ug manganak ug lalaki. Diingnan ako niya nga dili ako mag-inom ug bisan unsang bino o ilimnong makahubo. Ni magkaon ug bisan unsang kalanong ginadili. Tungod kay ang bata ihalad ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo, sa tibuok niya nga kinabuhi. Ang babae nanganak ug lalaki, ug ginganlan niya Samson. Ang bata nitubo, ug ang Ginoo nagpanalangin kaniya. Ug ang Espiritu sa Ginoo misugod pagkahom kaniya, samtang didto siya sa kampo sa Dan, tunga-tunga sa Zora o Estaon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorial. Sa
Sugad sa akong kabatan mo, tiyakan mo sa lingkod, sugad sa pagkatao. Ikaw sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong puso. Maghisot ako sa tamhanang mga buhay sa Ginoo. O Diyos, magsugilan ako sa imong ulusang katarong. O Diyos, ituduan mo ako sa sukat sa katan o hangtod karon. Nagasiyo ako sa imong katingalahan, mga buhay. Palihog maninggo. Ang Ginoo manalangin inyo. Ang satos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa panahon nga si Herodes mo'y hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias, nga sakop sa parianong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa, nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi at tubangan sa Dios, ug nagtuman pagayo sa tanang sugo sa balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak, kay dili man makapanganak si Isabel, ug siya ug si Zacarias tigulang na kayo. Usa ka adlaw ni ana tuman si Zacarias sa iyang katungdanan pagkapari at tubangan sa Dios. Diha sa bahin sa pag-alagad sa iyang angkon adlaw-adlaw, sumala sa batasan ug gisulod sa mga pari
napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunog sa insenso dito sa alaran. Busa, misulod siya sa templo sa Ginoo. Samtang nagampo ang panon sa mga tao dito sa gawas, sa tapna sa gisunog sa insenso, unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel sa tuong halaran, diin gisunog ang insenso. Nagpakita ang Zacarias ang anghel, nalibog ug nahadlok siya, apan giingnan siya sa anghel. Ayaw kahadlok, Zacarias. Gidungog ka sa Dios ang imong mga pag-ampo ug ang imong asawa nga si Isabel, moanak ug lalaki. Nganli siya og buwan. Ini katao niya, magmaya ka ug maglipay ingon man ang uban. Kay mahimo siyang dako atubangan sa Ginoo. Dili gayud siya moinom og bino ug isog kay ilimnon. Tukad sa iyang pagkatao, mapulo siya sa Espiritu Santo ug daghang mga tao sa Israel dadto niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Maguna siya sa Ginoo ug makabaton siya ang espiritu nga gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya ang mga amahan ug ang mga anak nga magkaulid ug ang masulipon iyang pabalikon sa matarong nga dalan ug ang katawan andamon niya alang sa Ginoo. Giingna ni Zacarias ang anghel, "Unsaon kuman pagila nga tinuod ang imong giingon kanako? Tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong asawa." Ang anghel mitubag, "Ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios, nga maoy nagdala kanako sa pagsulti aron magtaho kanimo niining maayong balita. Apan wala ka motuo sa akong mensahe nga mutuman gayud sa hustong panahon. Ug tungod kay wala man ka motuo, maamang ka, dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisaad kanimo." Niining higayuna nagulat ang mga tao kang Zacarias, ug naibulong sila nganong nadugay siya kayo sulod sa templo. Sa pagula niya, dili na siya makasulti kanila. Busa nagtuo sila nga nakita siya pananawon sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok, bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sa templo, ipauli si Zacarias sa ila. Wala malugay, nagmabdos ang iyang asawa nga si Isabel, ug wala uliya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Isabel, "Karon bitabang nagayod kanako ang Ginoo niining paagian. Gikuha niya ang naghatag kanako kaulawan at tubangan sa mga tao." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mapabilin sa pagtindog. Ang tanan manguros. Palihog ko. Mayong buntag kaninyong tanan, mga kubihan, prisoners din sa Fatima. Ang akong pagtimbaya, ngadto kaninyo, uban sa akong mga kauban, na diakono, si Reverend Rodito Iscol Jr. o si Reverend Michael Sigura. Ay doon ka diakono, mga kauban ako karon. No? Of course, sabi na, diya sa akong pagtimbaya, uban sa diwas, Father Tip, ang priest nga ning atag na kayo nga makauban ako kaninyo karon, no? Sa iyo mga kaubang makaprian na rin, no? Sa padating ni Asad, no? So, usbon ako, maayong buntag o kini ang atong ikaubat nga minsan mo iwan ako kaninyo nga
Kaya ba ba? Ano? Kaupat na. So palagpagan nato ang ato. Abi ninyo, ako nang og sa di panako masailoan, ako sa mainitong pagtimbaya sa mga taga DX, ENFM, ato mga ka-spirit, no? Naminaw po karon no, edi apan sila no ang DXPN, laning live coverage, of course, itong social community, apostolate, si Father Big, no? Ang yung mga kauban diri sa ato ang diocese. At kung palakpakan sila, ang kaigsunan, sa ilang kayo dito sa pagsangyaw, evangelization, ako kaayog ikatabang, no? Kining mga teknolohiya sama ni Ani, aron nga bisan sa gamayng mga pamaagi atong mapaambit ang diwa, no? Ngadto sa atong mga katawhan, ilabi na ining panahon sa COVID-19, no? Ang hagit. Naingon ko kanina, kaya pa ba? Kay sa ako karon pag suri-suroy sa ubang mga parokya, ini ang ikaupat karon, no? Murag naailain nga trending ba, no, sa kanang kinaiya sa mga manimbahay. Kamu ba, no? Amo tag wow basab diri, no, kada team, no? Kay sa una man god, ang mga misa de Gallo, of course, kinaiya man gyud nato ni, no? Niya nga ang misa de Gallo nakatatak gyud na, no, sa ato ang kultura, no? Sa dugay ng panahon o na nga ato gyud ang handumon o ato gyud ang pahitabuon kada tuig, no? Niya abi nako karon nga tungod sa COVID-19, amo mugamay bitaw ang imbahay, no? Dili man diay, no? Dito sa ubang mga parokya gahapon gani, no, ulan-ulan, no? Di ba gahapon sa Santo Niño Nabo, daghan gihapon, no, ang nanimba ba, no? Nagtapok-tapok gihapon, no? Kaningan ingon ang parish priest nga daghan gihapon kapuliki daw sila og panganda, mga lingkuranan ng mga readjustment, no, sa last minute, no? So bote pasabot nga ang mga katawhan tungod sa naghingapin, no, sa kadako sa atong pagtuo, marabag wala nila kaayo i-focus diha sa kahadlok, no? Kundili ako naman lang nang ilaktod-laktod, no? Marabag ang hunahuna sa tao ang atong pagtuo murag naa sa dili sa gikahadlokan kundili sa atong Ginoo, no? Nga maoy makatabang ka nato diha sa atong nga maoy atong gisaligan, no? Nga makatabang ka nato kaysa man ang atong manluluwas. O di ba, no? Ang ambot ko kana ba po ang inyong experience diri sa Fatima, no? Ang nagpabilin ba, no? Atong faith experience, ang atong pagkarelihiyoso, ang atong pagtuog, pagsalig sa Dios, no? Gihambin. So atong nakita karon, no? Sa una, atong mga pagtambog sa Misa de Gallo na ambot yung mga linog-linog, usahay mapakgang. Pero lagi sa akong gikaingon karon ana ang nakita nako gihapon ang pagpadayon, no, sa kaliguan sa pagtuo sa pagsalig nga dili mawala sa focus tungod sa mga kahadlok kundili ang atong gisaligan, ang atong Ginoong manluluwas nga nagpakatao nga maoy atong gipangandaman ng Pasko. So, diha sa atong mga pagbasa karon, no? Page
gikan sa the book of Judges, no? Chapter 13, verses 2, 7, 24, 25, no? Istorya kini mahigugod sa usa ka manag-ayon, no? Nga ang ngalan sa iyang bana, wala man gisulti ang ngalan sa asawa si Manoah, no? Usa ka couple nga matuuhon, no? Diha sa pundok sa mga Hudeo nga nadumang kita nato ang asawa, no? Nga iyano kayo siya nga misunod sa gisulti sa anghel, no? Mituo siya sa wala bitay pag-question, no? Pagduda. Iya ganin ning i-share sa iyang bana, no? Nga mga anak o magmabdos na di ay siya. Mausad ang iyang bana, no? Kining maong magtiayon matuuhon, no? Nga sa dihang gihaniagan sila sa Dios sa ilang buluhaton mituo, no? O sila nakabaton o anak sa dugay naman ni sila po nga wala mga anak, no? Ya, dugay na po silang nag-ampo, no? O pag-abot niya ng higayona, I could imagine, no, sa kalipay, no? Pero ang atong buti pasabot nga ang ilang faith, no? Ang ilang pag-ampo nga nagpabilin sa, no? Luyo sa kadugay sa panahon hangtod nga gihatag kanila sa Ginoo ang ilang ipangayo, no? Sa batoy anak nila si Testament pa niya nga nahimong manluluwas, no? Sama sa ilang kaliwat nga si David, si Samson maumanak ang nipatay sa kaaway, no? Sa mga Hudeo, no? Ng mga Pilistihano. In other words, ining ilang ipangayo na anak nahimo pod nga manluluwas. Dili lamang ordinaryo, no, na gasa alang kanila apan nahimong manluluwas, no, sa ilang katilingban. Og diha sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog ang atong ebanghelyo karon gikan sa Lucas 1 versikulo 5 ngadto sa 25, no? Nadungog nato ang magtiayon pod, no? So karon ang mga istorya sa atong mga istorya nga dungog, no, sa first reading, second reading, mga magtiayon ba, no, nga nangayo, no, og ilang mga pag-ampo nga tagaan sila anak. Og sa ebanghelyo mao lagi ang usa ka magtiayon nga ang bana nag-alagad isip usa ka diha sa parianong hukom, no, si Zacarias ay ang asawa si Isabel, no? Dugay po silang nag-ampo, no? Kung atong itutok ang Zacarias, no, kay siya naamang din nag-alagad sa ilang simbahan sa templo, no? Dugay kaayo na siyang nag-ampo ng ayo anak apan wala ihatag kaniya sa Ginoo. Niabi na siguro niya wala na gyud, no? Apan mao na hinuon ang hikayon. Nga niabot ang anghel, no? Nagbalita kaniya nga hatagan gyud ay siya og anak, no? Mo na sa St. John the Baptist. Yan adto hinuong tungura nga gibalita na kaniya, mura na hinuon siya nagduha-duha. Mura nagwa na siya mosalig, no? Walang giingon nato nga siguro kay dugay naman ko siya nga nangayo o nag-ampo alam ni ini. Niya mo ragwa na hinuon siya makatuo nga ihatag ko ba dahil kaniya sa Ginoo. Makita kita nato din nga ang panghuna-huna sa Dios dili sama sa atuan. Na siguro tayo mga parehaan, no? Ang Zacarias, niya mga expectation nga ihatag yun ayon na unsa. Pero wala man ihatag diha sumala sa iyang expectation. Pero gihatag gihapon kaniya sa Ginoo. Dili siguro nato mabutang ba, no, sa atong
atong frame, no, ang Ginoo. Ang Ginoo naa siya man ang mas lubang na hibalo kung sa atong kinahanglan, kung kanus niya ihatag, maayo ba ni udautan, ang Ginoo mo'y nahibalo ni ana. Ang iya sa tao mao ang pagdugang, pagdiscovery, pagpangayo, pangaliya, pagampo, ug labaw sa katanan, wala gina, marami na sa kabutan nga atong gustong ipadayag karon ang katong giingon nato pagtuo, faith, ang pagsalig. Kung mutuo ta, it's not anymore that man is the center, no? Ng believer ba, no? Diya sa atong relasyon sa Dios, isip kita magtotoo, hinumduman nato nga ang Dios mao ang sentro, dili ikaw. It's all about God. Bisan gani ganing atong pagpangandam sa Pasko, sa Advento, giingon nato, ang atong pagpangandam hilumdumi nga dili ni pagpangandam sa dekorasyon lang sa atong simbahan, pagpangandam sa dekorasyon sa atong balay, amot na po may dekorasyon karon kay amot sa kubi, no? Apan pagpangandam kini nga nakatutok sa Dios, sa anak sa Dios, sa Jesus nga moabot. Wala nga baligon ako, no? Diri gihapon nakita nato, no? Ang giingon nato ang ilang pagtuo, ang ilang pagkamuampuon, nagdala kanila nga ang Ginoo mao ang sentro. Mo hisgot lang ko kanabang kay nakita man ko nato diri, no? Ako gihapon gitan-aw si Zacarias, no? Ang atong karakter. Ang abi ninyo kining mga Advento na amanggoy mga characters nga murag atong gisubaybayan, no? Gahapon si Saint Joseph man to, no? Usa ka matarong na tao nga gipili nga mahimong bantay, no, sa anak sa Dios na himong esposo ni Maria. So si Joseph to gahapon, no? Pero lahit no si Joseph kay mo lagi to iyang gi santabi, no? Naan sa plano, pero iyang ipadaplin. Pag-abot sa plano sa Ginoo, nga gisulti kaniya sa anghel, no? So iyang gidawat ang plano sa Ginoo. So maunay kalainan ni Jose, no? Gahapon. No? Karon si Zacarias nagduda siya, no? Wala niya gitagaan og dakong pagtagad ang gisulti sa Ginoo. So sa ato pamura o naay pagka-eccentric, no? Naay pagka-sentro sa iyang kaugalingon. Ako lang ingon daw ni ini ang profile, no, sa usa ka tawo nga kanang kulang ba, no, sa pagtuo, kanang diya sa nasa pagtuo pero usahay murag dili kayo magdala kaniya diya sa tinuod nga pagdawat, no, sa mga sitwasyon sa iyang kinabuhi. Una, ang nakita niya maulang ang dili maayo sa iyang kinabuhi. Una daw, no? Imbis unta nga makita niya ang mga grasya nga gihatag kaniya sa Dios. Mabitaw na maingon ta diri nga ang tao nga makamaong makapasalamat, makaila og Dios. Pero niya, kung kita lang nato ang mga butang na dili maayo sa atong kinabuhi, usaon nato pagpasalamat sa Ginoo. Yang pagpasalamat na ba, matod pa, mao'y tulay ngadto sa usa ka taong malipayon. So, muna ang makita niya ang dili mga maayong butang o pangitabo sa iyang kinabuhi. Kaduha, ang nakita lang niya maong ang kalimitado sa iyang kakayahan ug dili ang kakayahan sa Dios. Kanabang ginaingon nga murabag gibutangan nato og limit ang Ginoo diha sa atong kaugalingong mga limits isip tawhanon, no? Kana gisulod nato ang frame
nga iya sa Dios nga rin na sa atong pagkatao. Kanya ang sunod atong hinumduman nga dili kita ang maghimo baya nga sa atong kaugalingon nga mas angayan kundi hinumduman ato nga ang Dios maoy makahimong angayan kanato. Ug mo na ang atong giingon sa pagkamapaugsano, no? Nga di ay ana ay Dios nga mas labaw nga makahimo kanatong angayan bisan og sa sinugdanan makaingon ta nga dili ta tapos. Pero kung mutan-aw ta nga ang Dios man di ay maoy makahimo kanatong angayan og tapos ug makahimo mga dagkong butang diha kanato. So ini ang pipila ka mga butang mga kaigsunan, no? Nga luyos sa katong giingon nato nga si Zacarias is a man of faith, and yet there was time in his life na he did not, when God already have brought what is his plan for him, murabag wala kaya niya natawat kay naaman siya kaugalingon nga gituuhan. Siguro mahitabo man na sa atuhan, no? Sa atong kinabuhi, no? Isip mga magtotoo. Importante siguro nga ato sa pamalandungan unsa ning mga butang na nga usahay nahimong babad ka nato, no? O unsa ning mga butang nga naatay mga agenda kanunay sa atong kinabuhi. Kag gusto nato nga isapaw pagyud bisan kon ang Ginoo mauni ang iyang gusto alang kanato. Busa ang hagit siguro mga kaigsunan nga alang kanatong tanan ilabi na karon sa atong panahon awhag siguro kita, no? Sa padayonong maampuong diwa usab nga magapaminaw ta sa tingog sa Dios, no? Labi na sa mga kagahog o kasaba, no? Umuyong kasaba o kagahog, kanabang noise, not necessarily, kanang noise pa nga tungod sa mga challenges, sa kalisod sa panahon, kung sa'y nahimo na siyang obstruction nga nakakanunay atong ihimo nga kabugat, nga tungod niya na di na nato madungog ang tingog sa Dios diha sa atong mga kasing-kasing, sa atong mga hunahuna o kanlan, di ba? Tataw tayo na sa atong mga kasanitian usahay, diha sa pamilya, sa relasyon sa panang kasawa, diha sa atong kakalimban, diha sa atong parokya. Ang tingog sa Dios ay dili na natatagag gayon nga mo supersede siya over and above our personal consideration. So, kusbon ko, dili nato madungog ang tingog sa Ginoo kung unsa ang iyang pabuhat ka nato kung anaa nagpatigbabaw mo ang mga kasikas, whether they are outside or inside, labi na siguro ang nasa sulod ka nato. Si Zacarias, di ba atong na sa atong pagbasa, nagpagulgol siya. Asawang pagkahimo ni ini, ako tiguang na, akong asawa ko tiguang na. So, nagpagulgol siya ba? Pero wala tamang sayot na ang Ginoo makahimog mga dagkong butang. No? He was grumbling. Why? Because he seemed to overpower, underestimate God. Sahay ka na po ang mga sitwasyon na nasa atong kinabuhi. No? Grumbling because he did not totally see and submit himself sa kinatibukan dingadto at tubangan sa Dios. So mga kaigsunan sa atong gumayang kamalandong karon ining buntaga. Napunta nga ang kasinatian, of course, si Zacarias, di mga katong padayon ang pagbasa, no, sa parte sa Ebanghelyo.
Niingon po nga nakapamalandong siya, no? Kay niingon ang anghel nga, kay wala ka man mo tuo, maamang ikaw. So samtang nagsabag ang iyang asawa, wala na siya makasulti, pero gituyo daw puti ay kuno to, kay aron nga ang ambal di ayaw sunod sa itong pagtuo nga kita mamalandong muhilom diha sa kahilom si Zacarias nakasinati pag-usab, no? Sa atong sa tingog sa kabubuton sa Dios, no? Angkod nga natao ang iyang anak, no? Nga si San Juan Bautista. So wala ba nato i-personify si Zacarias ba nga dili matuon, kundi sa usa lang ka segment sa iyang kinabuhi nakita na tungod naaman ang usahay ng mga challenges na usahay bawat ang tao pagtuo. Kini siguro ang ako pong nakita sa atong kinabuhi karon. Nagtama kay sunan nga luyon ini mubalik ko sa atong ingon kaganina, no? Sama ni Sunset nindot kay sa dihang gihanyagan sila sa Dios, ilang di pataplin ang ilang plano, ilang gidawat ang kabubuton sa Dios. In other words, mubalik ko sa akong giingon kanina, ilang gihimong sentro ang Dios ug dili ang ilang kaugalingon. Naudong ta nga kini makahatag pod nato mga pagtulunan diha sa atong kinadlawang ilang kinabuhi sa atong pamilya ug sa atong parokya. Tapos po nato pag-ingon na mayong buntag kaninyong tanan. Palihog man Ang tubag sa pagpagpangkog Ginoo sa katumanan panalaginig kami. Ginoo sa katumanan panalangin kami. Mabisan diha taliwala sa walay kasiguruan, magapadayon kita sa pagsalig sa Ginoo. Ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa katumanan panalangin kami. Nasama ni Zacarias ug Elizabeth ang mga ginikanan muhangop sa mga anak, uban sa gugma ug kaakuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa katumanan panalangin kami. Naunta daghan sa mga kabatanunan ang mutubag sa tawag ngadto sa pagkapari ug konsagrado nga kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa katumanan panalangin kami. Naunta ayuhon sa Ginoo ang mga masakitol ug hatagan ug pahupayan ang mga himalatyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa katumanan panalangin kami. Nga ang atong mga minahal nga namamatay, dawaton sa kalipay sa gingharian sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa katumanan panalangin kami. Ginoo, puna kami sa imong espiritu aron kami makahangop sa among manluluwas ug sa malipayon nga diwa. Kini among ipangayon kanaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog kami.
Ngayon, pag-ampok sa oras ng ako, ug ang inyong sakripisyo dawato tutan sa Diyos na mahan makagagawad sa tanan. Dawat sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang alam, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo uban ining halad dawata ang among pag-ampok sa imong katawhan aron tinaagi sa pamilya sa ulahang Virgen Maria ang inahan sa imong anak. Walay hangyo namo sa imong balibaran. Walay pagaliyo ko na mapakyas. Kini among ipamayan tinaagi sa Panginoon sa Kristo. Ang Ginoo manaagan ninyo. Mana usab kanimo. Ayaw ang inyong kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos amahan makagagahong ug tunhay nga Dios, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo sa tibuok namong kasing tungod sa gasa sa among kawanong banay kay kami sa Kristo ang tinubdan sa among kaluwasan ug kang Maria iyang inahan nga panigtingnan sa Diyos niyong paglako. Ang imong mapaupsanong alagad, misalig gayud kanimo sa tibuok niya kasing-kasing, nagpaabot siya sa paglako ug pagpangarangton niya sa pagtuo sa anak sa tao, nga gitagna sa mga propeta, uban sa gugma nga walay pagkaluya, ihatag siya sa iyang kaugalingon niya sa pagpalagad ng Kristo, ug nahimo siya kinahanan sa tanang mga binuhat. Si Maria ang labing maanyang na bunga sa makaluwas na gugma ng Kristo, mao ang igsuon sa tanang mga anak ni Adan, diha sa ilang pagpanaw sa dulong, sa kapuno sa kalupagawasan o sa pagdihan nanha kaniya, diya ang imailhan sa dili kaduha-duha ang paglaon o kahupayan. Hangtod sa adlaw sa Ginoo, uban nagbanag diha sa Ismaya, kaamong kalipay kami nag-awit sa Panginoon. Mangluhod. Santos Medica o Ginoo, oran sa tanan ka Santos. Padala ang imong Espiritu aron pagsantos ning mga raso mahimo kini alang ka namang malawas ang dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, ipuhas siya ang pan. Ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini inyong matanan ug kanta, kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi, hukuman ang panihapon, mikuha siya sa kalis ug mipasalamat kanimo parkusa. Nihatag niini sa iyang mga tinun-an, ingon, dawata kini Panginoon kamo gikan niini kini man ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasagutan ang dugo nga giula alang kaninyo o sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo o hatag kini sa paghandog kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Yesu Kristo nagkahalad kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga maatubang o maalagan kanimo. Di mo alamang nga kami makalawat sa lawas ng dugo ni Kristo, mahipusa sa Espiritu Santo. Inamnami ginawa ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingwit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Medel among Obispo, ug sa tanang mga pari ug sa tibuok kong lungsod. Inamnami usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malauban nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naam. Kaloy kaming tanan, himuha kaming angayan na makaambit sa ginabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan ni Ulay sa Diyos, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa dala mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, tatas sa katuigan. Uban kanila amoy kawaday, gunug amoy ikaw, himayakon, pinagin na sa Kristo, imo anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, pagdiha kaniya, ginahatag ng kanimo, makagagahong nga mahal, diha sa kahibusan sa Espiritu Santo, ang tanang lukong himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita ngadto sa Amahan, gamiton nato ang mga pulong itudlo sa atong mananubos. Ngayon kami kanimo Ginoo nga imong luwason sa tanang lautan, natagi kami sa kalinaw ning panahona, tinapangan sa kaluoy mo, ilikay sa mga sala, ipahilayo sa mga kasamo, samtang nagapaabot kami kaloob
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw lamang na ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Paimong kauuto, nakagi kami sa kalinaw, kayusa, ikaw mabuhi o hari hangtod. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Mana usap kanimo. Karon ipakita ta ang kanal kining Mga igsoon, aniha ang kordero sa Dios, diya nga nagawagkang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa kanihapok sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mopalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Giauhag ang tanan sa pagpanglingkod ug hulaton na maplastar ang mga kaabag ug ang pari sa pagpakalawan. Aduna kitay mga servers na maoy mag-assist. Hulaton nato ang ilang instruction.
Jesus ko, nagatuo ako nga naka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalab. Tungod kay dili ka nako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibukong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Manindog. Magkampo kita. Ginoong Diyos, natawag na ako kining sakramento sa pagtubo o kaluwasan sa among pagpasidugog sa bulahang Birhen Maria, inahan sa among paglaom. Nagkampo kami nga
mapaambit punta kami, buwan kaniya, sa imong kaugalingong Diyos ng tugma, ginamang ipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Orasyo ng Perata. Diyos namong Amahan, nagadangot kami kanimo, tungod sa among panginahanglan, nga imo kaming panalipdan, batok sa coronavirus COVID-19, nga mikalas na sa daghang kinabuhi, ug mitakod pa sa daghang mga katawhan. Nagaampo kami sa imong panabang, alang ni adtong naningkamot sa pagtuon sa hinungdan, ug sa sinugdanan ni ining maong sakit, ug sa pagpanakot ni ini. Giyahi ang mga kamot ug hunahuna sa mga eksperto sa medisina, aron ilang matambalan ang mga nasakit ni ini, diha sa ilang kamaamumahon ug kahanas. Giyahi usab ang mga naa sa gobyerno o pribadong ahensya nga nangita og solusyon sa pagsumpo ni ining pandemya. Nagaampo kami alang ni atong mga gitakbuyan nga mahibalik na unta sa maayong panglawas. Ibubo ka namo ang imong mga grasya aron magbudlay kami alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang ni atong mga nanginahanglan. Ini among gipangayo pinaagi sa imong anak, ang among Ginoong Hesukristo nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo nga tugang Kristong Hari, o Hesus nga among Hari, Hari sa among kasing-kasing, Hari sa among lungsod, mituo kami sa malig-on nga ikaw ang manunubos ug magmando sa katawhan. Nagahangyo kami kanimo nga mahingpit ang tanan ubos sa imong mga pagtulunan ug mga suko aron makabot sa tanan ang dayon nga kabulahanan. Karon nagabasol kami sa among mga kalapasan. Magsaad kami nga tumanon namo ang imong mga sugo ug paningkamutan namo ang pagsangyaw sa imong gingharian sa tanang kahigayunan sa kinabuhi. Amen. Kristong Hari sa tanan, kaluhi kami. Maria, panabang sa mga Kristiyano. San Rafael, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, palihog manglingkod, alang sa pahibalo sa ikaduhang halad. Daghang salamat sa atong pamilya sponsor na nagsindi sa kandila nga mao sila Engineer and Mrs. Rodolfo Lanciola and family. Ang mga misa sa simbang gabi o misa dito mao ang musunod Desyembre 15 hangtod sa 23 sa alas 7 sa gabi, simbang gabi. Desyembre 16 hangtod sa 24 alas 4:30 sa kaadlaw, misa di Galio. Desyembre 24 sa alas 5 sa hapon ug alas 7 sa gabi, Christmas Evening Mass. Desyembre 25 sa alas 9 sa buntag, diri sa parokya ug naay bunyag. Desyembre 31 sa alas 5 sa hapon ug alas 7 sa gabi, New Year's Evening Mass. January 1, 2021 sa alas 9 sa buntag, diri sa simbahan ug naay bunyag. Amo usab na pahibaluan ang atong mga parokyano na ang puntahan sa atubangan mao ang agianan pagsulod sa simbahan samtang ang gate sa matag kilid mao ang agianan paggawas. Walay mosulod sa exit gates ug walay mogawas sa entrance gate. Dili usab pwede moagi sa ramp sa matag kilid sa simbahan. Sa may lamisa kita una moagi para sa ma-scan ang atong QR codes, ma-check ang atong temperatura ug masanitize kita. Sa Disyembre 26, 2020, adlaw Sabado, walay daily mass sa alas 6 sa buntag
kay adunay misa sa alas 8:30 sa buntag kay mao kini ang ika-25 katuig sa pagkapari sa atong ora paroko na si Father Tim Tuyak Jr. Busa giauhag ang mga parokyano sa Fatima sa pagsaksi sa maong selebrasyon. Daghang salamat sa nagsaulog sa atong santos nga misa karon nga mao atong mahal nga obispo nga si Bishop Medel Asio. Palihog. Mga igsugan ni Kristo, mayong punta kaninyong tanan. Akong itunol ang dako na kong pagpasalamat sa atong mahal na obispo nga si Bishop Medel Asio sa iyang paggahin og panahon aron nga makikuban kanato nining panahon sa Misa di Gallo. Muna nga atong pasalamatan o palakpakan ng atong mahal na obispo. Dahang salamat, Bishop. Palihog, manindog ang tanan. Ang kalinaw, mana kaninyo, Manaw sa kanimo. atong inuko, atong mga ulot, kamayat sa panalangin sa Diyos, ang panalangin sa mga kahong ng Diyos, nga mahan, ang anak, ang ipugang Espiritu Santo mupunsa, tunta kaninyo, magpabilin, niya kaninyo ang Diyos ng mga kuran. Amen. Tapos na misa, dadang gugma o kalinaw. Salamat sa Diyos. Pasalamatan ang nangulo ni ining Santos na misa karon, Most Reverend Medel Asio, Bishop sa Tagum, ug atong special nga pasalamat sa Social Communications Ministry sa Diocese of Tagum sa ilang paghatod ni ining atong special live coverage sa ikaapat nga adlaw sa Misa di Gallo. Ugmang adlaw ang atong Misa di Gallo live gikan sa Our Lady of Mount Carmel, Diocese of Tagum, alas 4:30 sa kadlawon, ug panguluhan gihapon kini ni Bishop Medel Asio. Ug daghang salamat sa atong mga mission partners: Santo Niño Chapel, Concordio Pondias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Joji Ilaganbian, GUP Farming Resort, DXGN Supporters,
Sumaya Arances Boagas family, Carmelita Quinco and family, Gonzales Famador family, Danilo and Florencia Alzate and family, Art and Brenda and Nikki Milan, Eloisa Sayo, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Bagi family, Doctora Marie Buenaventura, Maha Opus and family, Mr. and Mrs. Carlos D. and family, Telma Derla and family, Roland and Abigail Mendoza and children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Violi Iskandor and family, Astrid Ada Angala, Rosalina and Edita Domingo and family, Vicky Bello Perez and family, Chongson Cordova Paderon family, Francis Lloyd Arizola and family, J. Marts Industries Incorporated, Genoveva Montoya and family, Eleanor Lopez and family, Ayan Tagupa, Mr. and Mrs. Alter Averadio, Catherine Zamoras and family, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and family, Fred Melivo, Harry Royal Business and Marketing Corp, Jesusita Villa Abrilia and family, Lalia and family, Dreamvet GPI, 8291 World Travel, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronius Nan and family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Camporedondo and family, family of the late Florante and Toy Tarona, Linel Ralion Mangrobang, Noel and Marcy Legaspina and family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and family, Tony and Vicky Galang and family, Leticia Munda, Mr. and Mrs. Rene Julito and family, Dr. Jessica Hain and family, Mr. and Mrs. RJ Concepcion and family, Alden and Tweet Melgarejo and family, Jade Bookstore, Attorney Jane Bacayo and family, Kayasan and Cristobal family, Narcisa Sironay and family, Welvi Bangkong and family, Aaron and Nilfa Kong and family, Aimee Cari and family, Tessie Mata Maranyon, Angelo Monton and family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and family, Vita Rivera Bookkeeping Services, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito, Annabel, Julius Glowa, Reyadel, Philip James, and Criza Faye Pellegrino family, Shofila Villegas Bisnar and family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and family, KMY families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Attorney Alex and Criselda Conanan and family, Marisa Gamolo Autentico, Echavarri family, French family and Lim family, Phil Cruz, Arquetilen, Jeana and James Batulan, Teresa Valenzuela and family, Celia Esteves, Vilma Cruz, Christopher Artland Cruz and Hidalgo Bonhe, Pañares family, Benglo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Divine Mercy in My Soul Community, Engineer Jerry and Remy Hosol and family, Jerry and Jojo Antes and family, Not Texters Club, Angelo Monton and family, Maybelline Tabihe, Toto and Emily Macavinta and family, Paz Conanan Gira and Tahil families, Nora Tabilon, Kimpi Orayes and family, Mr. and Mrs. Junicio Dandan Jr., Mr. Celestino Barreto, Isabelita Betenala and Joy Betenala, Dr. Alien Bacanaya, Irenea Masamayor, Kit and Belia Castillo, Ana Libaran and family, Melchor and Aloma Valencia, Aldwin Navarro, Bing and Francisina Bargamento, Roslyn and Matthew Malknarny and family, Rowena Griffin and family, Max and Angelita Salang and family, Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bulipata and family, Fe Basanias, Engineer Angelita Fernandez, Susan Abelia and family, Enriqueta Palo and family, Emilio Jr. and Marilu Yap, Mr. and Mrs. Alex and Luz Corenales and family, Regina Rosarie Contemplative Association, Roca Davao, Eva and Verso and family,
Maria Belenda Ambi, Alice Chu and family, Rapid Growth National Project Coordinating Office, Alan Barquilla, Christian Lupian and family, Marilyn Baluyot and family, Pacabis family, Katan family, PB Jaya, Filipino Banana Growers and Export Association Incorporated, Leo, Alvaro, Manjo, JJ Canan and Sweet Mandrazo, Jerry and Meraflor Tan family, Josefina Pongase, Janet Estepa, Engineer Brenda Howe and family, Ramirez, Goy, Raimundo, Suazo and Avila family. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, thy grace into our hearts,
that we, in whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We would like to thank our prayer partners for today, Mrs. Mercy Evangelista and family. And the Lord gave his commandments. I am the Lord your God. You shall have no other gods besides me. You shall not take the name of the Lord your God in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy. Honor your father and mother. You shall not kill. You shall not commit adultery. You shall not steal. You shall not bear false witness against your neighbor. You shall not covet your neighbor's wife. You shall not covet your neighbor's goods.